Ana, naibaga mo ba kahit? Manlakay. Ano ting baga na ba kahit? Makaungot sunan eh, kiniapong milakay. Tatati kung kunakong ba kahit? Tatang ibagbagam, o may bagam lakay. Ay nakating baga ba kahit? Madim na nang nagtatay. Katiso ka. Oh, agawid ka nun ni Maria, kinyadaapong ko lakay. Ikaw, agira tilubong ba kahit? Agraranatan. Tala ka man lakay. Analati tang apong dita. Kaano ka tagawid ba kahit? Atat ka mat, apay, dagos nga gawin. Sige, dita kan lakay, ora ilagi reply nan. Yan, pabitin mo. Sige raw, tapalpasik na ati balbalagad. Sige, parta kam dita. Bakit? Tapa mama ni baka to eh. Ne, pagdilan gaan tiluko. Kisti sabam. O, aperto yung Andres. Nalawag ata rupa ma. Ano nga nalawag pa silaw? Dala ni ba kanyam? O, naman ang adin Andres. Yula kayo nga palaw, nagipulong ginipagat ko. Naspak man nga ro din ah. So, pa nga naspak ko na ma, naparpar pa eh. Ano yung baga na adi lakay nga paling kini bakit mo Andres? Kamu mo na, baga na nga si tayo ng waras na supot suna. Isi ka mga talaga Andres. Amo kasi ta. Bay ama, agad pulong. Hookers.